Sagudahin nga ti surat ni pagkayam ting Marlon. Dear Manong Nemi. Idagdan puot ko, Manong Nemi. Kasasan ko pa nga napuutan, anaragsak, tilangin-langin, da papaki ni Mama. Ni Papa, Manong Nemi, busy iti trabaho na. Ni Mama, Manong Nemi, busy iti unag tibalay kunak kuma. Ngem sanmet. Tadadamat ni Lula, Manong Nemi, nga ina ni Papa, tadada nga agkuri-kuri. Iti uneg ti balaya ko nada. Idinto tani Mama Manong Nemi no awan iso iti sangot ti sarming. Ada iti sangot ti TV uno saan ada iti kwartuda kini Papa nadya hamot aramidan na kurkurikuran na ti kukuna. Kang kanayon kidia nga nakasagaysay nakapulbus uno naka-make up. Inosanta kidi Manong Nemi nga madon di kidi sa lusod iti panunot ko. Tanong kasta nga mapanak man iti karuba nakaragragsak digiti aga-asawa. Nakaragragsak digiti karuba mi nga sabali a pamilya. Talo kami nga kakabsat Manong Nemi. Talo kami nga kakabsat nga inyanak ni Mama nga putot ni Papa, Manong Nemi. Talo kami nga apo ko, dalulo kay ni Lula. Bugbog tong nga anak da ni Papa, Manong Nemi. When? Ni ading kong Helen, idinto ta Junior Tibordek, Manong Nemi. No, anda na kitigundaway nga agapad ang Papa ni Mama awan sa bali nga pagapaanda no saan at kinasadot ni Mama. Tadada, dalulo, kinilula, ti mga sikaso kada kami. Nangaro na lang aro din, nagbasa akon mo, nagbasa kami, Manong Nemi. Ni ay ni Oy, asid ganumet no ka ni Mama, Manong Nemi, ang pagpatulungan, kada iti assignment ni. Yung kunana. Tsak masako, adaman dalulo, kinilula yun. Sa may siya, di siya nagbasbasa, tsak patpatulong. Bukod ko nga aramid ang assignment ko. Kasta ti sa una, Manong Nemi. Kunan tumatan ni Lulo. Ay, dito'y kailatan na po. Da kami kanilulan nyo, ti mangisurong ka na kayo. Ha? Saan yung nga naman ka ni Mamang nyo? Gasta talaga at ugali ka na harabid na. Sumangbat tumatan ni Mama, Manong Nemi. Apaan nang tumatan dalulo ka ni Lula. Bumaran to ti apa, Manong Nemi. Tasamat nga palubos dalulo kinilulang isudat mapasuko. Pagtanagan nanto Manong Nemi bagbagada kini Mama. Hay! Awan sa serbim nga asawa kanina. Di ka ba lagtalaw loko? Di ka babawi mga amin nga nang manugang ka. Tilamat kami masasarakan di anak mi. Bugbog tong nga anak. Di kasi ito klas ni babae nga masasarakan na. Pwe! Kastan tumatan ti mamasamak Manong. Punganaw to ni Mama. Ento na sumangpit ni Papa sa pulan na ni Mama. Ibagaw tumat na dalulo kinin Lola. Nga inapan na ida. Iso nga nagtalaw. Nga sandamat ka no pinagtaltalaw. Numang pinalawag ng ibaga. Nangin ko pinagtalaw da. Mapantumatan sa pulan ni Papa. Manong Nemi ni Mama. Manong sa pulan na. Deta. Nakaasin to mga ayop yung kuhan. Ngawan sa bali, Manong Nemi. Nga, mangmangin kong imagbaga ni Papa ni Mama. Sweetheart, agnaknakam ka matan na. Ano nga kumamatan ti pagrebangang biing ina? Ibagakan kayo din nga hangas ti klase ti biyag nga kahit ko. Amumat ka na anan ayak di balay mi. Sa ita, pag-ubrahin nak. Sa ita, agaw awirak ka na kiti ubing. Eh, kita mo, adat na nga ni mamang mo. Tinang tagibi ng padakil kadakwada. Ngan may sakang na ina,
Sabi nga, samong ipaina, tabagin, kadagit anak ta. Ngayon kaskas di manong name. No labsak tag sao awang pulos tinarik namin nga kakabsat nga dungo ken pamatag ti may sangay na. Kaslawan lang. No masabat mo isuna. Kaslawan lang. Kaslawan anak nga masabat na. Agkarinyo kami met manong. At siyempre ka sa pulang mitiina. Umapapal kami kadagitip padamang ubing nga anak, padaming nga anak nga agkukuyog na nga giina, nakararagsak na. Mama? Nalibagamanan. No, adaman sapol mo, adamat nilulam. Abi ka siya. Dala sa ludsudik kang ka, mama. Anat sa ludsudam? Lab na kam ka di nga kakabsat? Kahit na kumasaan ka nga lab, di pinanawang kay kuman? No, agtalawag, sana kuman napasunsundo kini papangyo. Abi nga, di nakamalara ko, pen. Di nakamala digusen. Nilatan lola tamang digdigos kada kami. Kita, iti ta, a moment agdigos kada kami. Kasjay. Ape nga saan nga si katibang labatarwaten mi. Ape nga saan nga si katagluto. Tapno maramanan mi kumamit ti luto. Doon la amin, bagbagam, papadakila. Padakila, amam. Talawan na, di nag-isturben. Anamin ito, Brayo. Kasi bakit ang daldalo sakti ko ko? At nagigundaway manun nemi ano maturog ni mama. Nga awan ni papa. Maturog ti malem. Makasyon. Sumrek kami ti siled. Nga ayan na. Papanggam to makiaida keng kuwana. Mailiw kami nga makikaida keng kuwana. Ong-ong tan na kamtong parparwaran iti kunek ti kwarto manun nemi. Idin to tandalos kami met. Hang kami met nga narugit nga makikaada keng kuwana. Naipasagipsip kada kami nga kakabsat ti kasto ti klase nga ina manon nemi. As ina kaslaawan ti inami. Makitkita mi ni mama ng nakaad-adayo tirik na nakada kami. Kat asin no kumangarot ti anak ngay papilit na tirik na iti ina na kat dinamat met bibiyang ti ina. Saan ka di? Nga umadayo met tirik na ti anak ti ina iti kasta ti klase na nga ina. Adada manong namin bilang mi ni lola nga inami lola na ina pa. Isot paglambingan mi. Isot asidgan mi. Isot mga kalikagom no anyaman nagitinaskin nga ramidan mi. Adadaan nga mati tinapasamak manong nami di naggraduara kong elementarya at daag idin ti high school. Idagpakada ni papa. Mapan kano ang trabaho ti abroad. Gabot tatakdakal kano ti makwartaan na ti abroad. Nangruna kat ni ag high school akon. Di lamamin makagraduar ton ti high school at kat ag college sakton. Binalbinin na da lulo kini lula manun nemi nga sanda kami abaybayan. Binilin na met ni mama nga won ken mabalin ket masapul nga agbalinan nga ina. Ken kastamat kan kada kami nga kakabsat. Nanaruna kanyak manun nemi. Marlon, pa? Kas ina na anak, di mo baybayan dagiti kakabsat mo ha? Nangaruna ket kastamat ni mamang mo. Amo ka maawatan ti kahit ko asawin. Maawatak pa. Awan ti bagdanakan nyo. Siya ti makamu ka dahilan ka ni John. Masapol mo't nga agtitinulong ka kakabsat. Nagsisinakit kayo. Ken tumulong kayo dito nagtibalay tapos sa nga marigatan ni Lulam, kinilulom. Wen pa, awan ti bagdanakan nyo. Ken, bantayan nyo ni mamang iyo. Ano't kayo sa nga bantayan, papa? Wardyan nyo. Baka no, ada o may sabali nga lalaki dito eh. Ay, natakastikas na, papa. Sa bagay, mabalin naman nga ramidan nga pumanaw, kadag sinarak na itirwar. Ano't kayo sa pa? Anak, ikarkararag mo.
Santo ko mga maaramid ni mamang matikas jay. Kasdiyan ni papa. Nga, ay, maawat akon. Kaslay jay, jay kapsat, jay, napasamak iti kaskulaak. Abat napasamak iti kaskulaak. Jay, ni papang na, anda babae na. Nasingpat ka mat papa. Nasingpat ak. Kanya may sa kaskulaak, ni mamang nati, anda kamalala na. Kastat kayo ito asawa na anak. Ikarkararag tayo nga sabi ko ma. Ta sana mapasamak ti kasta. Saan to ko mga aramidin tinayo. Imang lipot. Ken manggulib kanya. Sapay kuma, nakadado nga sapay kuma, manong nemi, ngem arig na, awang pa'y makatawan ni papa, manong nemi, Korea. May sa apakturya, tisinarkan na manong nemi, binulan, ngigipatulod, pagbintasan na, ni Lola, tibang ipatuludan na, saan nga ni mama. Ikanamat ni mama, manong nemi, adamat bukod ni mama, nga mapanok ka awaten, mainagan kang kuwana, ng paralain kang kuwana. Ngam kaduan na paset, manong nemi, nagserbi kada kami, kat ni Lola, ti mga awat. Ta siguro, manong nemi, kat baka, no sa malit pangigastusan ni mama, iti patulod na nga sweldo na. Iso nga na dyan para kin ni mama, iti patulod na para kin kuana. Imawampay, iti makatawan ni papa, manong naming, iti tagwarwarsan ti damag, nga ada kasinsinnarak ni mama sa bali nga lalaki. Ada kasinsinnarak na manong naming nga lalaki, nga reta matten, tigapunan o apeng kunada, nga lipliputan ni mama ni papa. Kunada nga rod manong nemi. Maraming na pa yung amin idi. At dapay lang ditoy ni Marcial. Anang tulakit itan taawanan. At mga magatkas dyan manong. Kanawan nung kata sa bali nga pagsaludsudan mi nga kakapsat no anyat mapaspasamak no saan nga nadlulo kini Lola. Na naroon na kanya kang saludsud. Lola? Anda ka di problema mo pok. Anda marigatan ka ti panagbasam. Anak manigatan ti panagbasak. Lola, kahit ko lang masungbatan na kiti saludsud iti panahunod ko. Saludsud mi nga kakapsat. Ananay ta. Apay nga, kang kanayon nga rumrumbar ni mama. Akit, awamat sa baling obra na. Batik-taka nga tati unag tibalay. So nga, rumrumbar. Apay nga, bagbaga na kita tao nga, at ano ka sinsinarak na. Kat siguro, akit magsinsinarak ka na kita dati nga barkada na, dati agagayem na. Alam mo, bakit naamamo ni papang mo, ni mamangyo, kita'y pagbabarkadaan. No, Jack Mariro, naamo na iti pag-iinuman. So nga, mailo nga tamat ni Mamang Yuang, nga galiwagsay. Api nga na dyan pagbagada, Lula nga, lipliputan ka nun ni Mama, ni Papa. Nga doon sa bali nga lalaki tibiyag na. Kasi di ko na ni Papa, hidaw-dawat mi kuma, sabi ko man, tas nga maramid ni Mama, di kasi tiyararami din, di kinidado nga babae nga mapanawan. Budno nga di mo, Lula? Kung nada pa, maaramid pa ni Mama, di adda ni Papa, anyo kititan, tawan ni Papa. Marlon, bumarito kan. Kaya uri diubing ka pa ila, data ka elementarya, kat mawata mo hindi mapaspasama. Di mapaspasama. Nakaasawa ni Papangyo, iti asawa, nga saan nga rumbang ko mga asawain. Saan na mapagtalkan, saan na mapmapnik, nakaasawa ti sadut. Kada kayo met, naandaan ka ti ina. Nga saan na ngayon paina, ti bagi na kada kayo. Yung bagata, napigsakan pa ilang kada lulukin lula yun. Napigsakan pa ilang ni lolo yun. Tapos ako din nagbaling nga ina, ken lula yun. Anyan tong harot ti mapasamak na ta. Numaamon ni Papa, nga
lipliputan ni Mama Isuna. Ket nito agawid ni Papa, anyan to't aramidan na kini Mama. Apo, ti saludsud mo, ket kastoy. Iti kasdiyang aramidan ni Mamang mo, kaya't gatapay ni Papang mo. Anang artisong ba't nga saludsud, Lola? Awan ti sabali makasumbat, no saan nga ni Papang mo? Manong name no da kami met nga kakabsat tagsasarita kas inauna bagbagak digri kakabsat ko. Ipas nagmayo tagbasa, ipas nagtayo tagbasa ha? Helen, high school kami 10. Bumanasitang kan. Si kamat Jun, hanggang ka po ta junior ka, kit naluko ka. Saan ba't nga naluko manong? Dadumang, balog ka. Gagangin lang nga. Magay ayam ako mo ta. Mapas ko mat no kanti assignment ko. Awa mat no kanti problema. Sige. Sunulahin ta. Tanya, Jun. Awan ni Mama. Awan pa ni Papa. At damat ni Mama. Mamano mo't nga gawid. Ken, wala agawid. Mas lawang mat mamatayo. Umampapala ka na ganyan at mamang na. Nga nakarakragsak da. Jun, Helen. Amo kamawatan yun di ba mas pasamak? Datayo da kiti anak, nga nadaan titi ina, nga saan nang impaina ka no, tibagina ka datayo. Ang habalyan nak, ang habalyan, tadamat dalulo kininula. Sa bagay, di kiti daduma kuya, ada papangda, da mamangda, ngayam awmat lulo kinlula da. Datayo, ada lulo kinlula, ada papa, ang habalyan ang awan ti mama. Manong nemi aging nga saanin nga sumangsangpet pay ni Mama. Ti damag manong nemi kat addan kadendenan nga sa bali nga lalaki. As in nga agtendenadan nga isudan ti agasawa manong nemi. No kasta nga tawagan nak ni Papa manong nemi. Tada telepono iti karuba mi awang pay edit cellphone manong nemi. Long distance, aktartarayak ton nga mapan, iti karuba mi nga da telepono na. Hello, Papa? Hello. Marlon, kumusta kayo anak ko? Ang pagdanagan niyo pa, agraduarak ton ti high school. Masa akong nga baro, baka da girlfriend mo. Hawaan, jak pala kayat ni makigil-girlfriend, Papa. Obi nga pa, very good. Kumusta da gina kakabsat mo, dahil kini June? Kat siyempre, adadamat ti high school. Adakam amin ti high school, Papa. Ni Mamangyo. Hawanin, saan nga gawawid? Adakanon ka din na nga sa balik. Sa nga balik na ko. Ora ka tadamat na lulukin ni Lola yun, napigsada pa ilang. Huwin pa, sa nga balik at dada, siya at daunay. Katsi ka pa, kumusta ka ta? Oo, problema kanya. Pa? Kaya ka di pa ilang ni Mama? Abay nga di kayo sumambat pa. Anak, mabannog ti ayat. Mabannog ti puso nga ayat. Adun nga tawin, kan panawan nga nikaktiun tao ni Mamang yo. Kinapod no na. Ito nagbakasyon akong dita. Mangisang petak ton ti sa baling inayo. Ha? Kahit yung asawin, adamatan sa baling ang babae ti biyagyo. Callmate. Karelasyon ko iti tawag, kan surat, penpal. Kadi, gamadan nagkinawatan ti puso mi. Mawalin siguro nga, doon nagbakasyon at damo ko pa nagbakasyon. Mapanak doon ti lugar da, tayawit ko doon rita balay. Diyan, adan to sa bali nga inami. Ang mga no, kasmanin ka ni Mama nga, awan na muna nga trabaho. Ang mga no, kamali kay manin. Kasko na ni Lola. Nagbidot kayo namin nga ng asawa kay ni Mama. Anak, saan nga amin nga tao kan panawin, saan nga amin na panawin ka nagbidot ti may sa nga tao.
So nga kahit ko nga aturin ti bidot ko. Diya kon kahit pahit ag bidot ng mangala ito sa bali. Nakas kini mamang mo. Habi nga kas ti biyag tayo papa. Di kadmadan kam no kanti. May kadwa nga ina. Idin to ta si bibiyag pala ni mama. Di may kadwa nga inami. May parik na nga ta ti pamantig ti may sangay na. Anak. Baka no saan. Ta sa aming kapkapin ano. Tinto pa'y bukod ming ina. Tinapaipaina ti bagina ka na kami. Anyan tulakid ninti. Ti second mamang mi. Naro na no. Adan tumatan anak yo. Di adada nga. Apay namin kasto ti biyag tayo papa. Sa amat kasto ti kita duma. Kompleto damat ka naragsakda. Ngimta tayo. Apay kasto pa. Apay. Wen manong nemi nakaadado nga apay akastoy ti biyag mo. Nilola no ka manong nemi ti mga sungbat kadagita nga saludsod ko. Saludsod mo. Alagit kasta talaga ti biyag anak ko. Ada naragsak, ada naliday, ada naornos, ada nawara, ada nariribok. Kanawin ka di akastoy lola. No, saan kami nga naragsak? Taadayot ayan ni papa. Awan ni mama. Nakatadyakat masapol yung kadata kami met. Arig na. Da kami ti ina, kan lola yo, ama, kan lulo yo. Sa bali lang ti lulo kada lola. Sa bali lang mo ti papa kan mama. Una nga apay, saan ka nga naragsak? No may iliw kita inayo, adakmat. Di awagan nak ti mama kan lola. Pagtipunan nyo, mala, o mamalula. O, mali? Lula. Malula. O lula ma. Ni matlula. Pagpakatawa, anak pagpakatawa. Kaya na kita dumay taglawlaw tayo po. Ore kompleto da nga, adda ama, ina, so da kakapsat. Hanamat nga naragsak, no, adda problema da. May masamit lang ti problema yo. Ti kaawan ti inayo. Di adda ang problema kayo na adda, ngam saan na kayo nga ipirpirit. Di na bimbintas latan no awan. Saan ka di nga ti problema yo ket di mamangyo. Ta di na kaya among ipateg. Itataawanin ni mamangyo, di awanin problema. Iso nga, awan ti sa baling aramidin nyo po. No di, mangipas nagbasa yo. Taiyarano ni papangyo ti bagina nagtrabaho tapno makaradwar kay amin. Naragsak to ni mapapangyo kanta kami kinilulo yo no makapagturpos kay to amin nga talong ang puko mi. Naipasagapsap iti panunod ko na itanga sa omanon nemi. Ni Lula. Problema ni mama, taorin no adda, di na kami pipirit, itataawanan, amin na makikita, awanin ti problema. Nagradwarak idin manong nemi ti high school, ket nag-enrollak, engineering manong nemi ti korso. Awan ti problema manong nemi ti kwarta nga gastusek, ta talaga nga saan nga gliwan ni papangay, ipatulod kadagiti kasapulan mi. Imbag manong name it at the sari-sari store ni Lulo ke ni Lula nga isumat iti makatulong. Pamataudan na iti ore para lang kadakwada. Sa damat iraprapin ni Lulo manong name nga tarakan na nga dingwen iti likod ti balay. Kada kami manong name tumulong kami met kariti trabaho ti uneg ti balay laba amit arwatan mi. Da kami timang dalos ti kwarto mi, pasaray da kami tagdalos, iti aglawlaw, manunay mi. Kapot natakil kami. At daki din manunay mi, iti third year college, iti sumangpet ni Papa, nga kaduwanan na, nga may kaduwa nga inami. Manunay mi. Ubing manin.
O bubing nga amang imisuna. Tanong jak mariro, basit lang ang tawon dito berinsyami. Nagtawanak idin manong nemi iti 19. Siguro 25 isuna. Balasang. Kas naon iti pananganakop mi kini papa manong nemi kaputa. For how many years? Ngay talang ang bakasyon. Mail-iliw kami kang kuhana. Ano mabalin lang kumakit sa aming pulos nga ariyaan. Abrutan mi ti adu nga tawon na saan mi nga nakikita ken saan kami nakapaginarako. Inya mamuna maten manon naming ti mi kadua nga amami. Grace tinagan na. Oh, ano nga taramidan yun? Kita na taramidan mi pa. Agmano kayo ah. Kasi nag-amlag ka sadar, agmano aking kuhana. Nag-abra sa kamlatan. Manang Grace, mama ko nam. Mano kayo, tita? Tita Grace, welcome. Kinanak manong name, kat nagsikahan kami. Apo nalamuyot manong name, takulap na. Nakibeso-beso met manong name ni Helen, idento na kilamano ni June. Ket ni Grace, manong name ni Tita Grace, tinagmano kadalulo ni Lula. Nangigmiti saritaan manong name da papa, kadalulo ni Lula. Itatiplanom. Ha, Marcial. Papa. Gamutawanin ti asawam. Legal nga asawam. Nang isang petkan kasta. Alangamat nga. Isulot may mayat, papa. Pakasapulak mat. Walang nga abay kasto lang ti kinaubing ng tinaalam. Sino ko mga rudmet ti halaig. Kadakat ba nga rudbaha nga balasang nga natataing misuna. Balasang ko. Api nga kinayat mo ti anak mi kat at asawanan. Ay, gabutay patpatid ko isuna. Tata, ay, papa ko naman ah. Papa, ore mo nga asawa na, nagsina damit. Kas makita kay ang kumatadanon dito eh. Sana matanayaten ti asawa na. Sak matanayaten na. Awan tiba danagan nyo, papa, mama. Ore ta, adamat ta, naurnong ako kwarta. Mangipatagdar kami ti bugod mi nga balay ka ni Grace. Sumingi na kayo? Oin. Tapos di kastakit, agbukod kami, met. Masigugpegit din ni Grace. Ay, kaano kaya si Mangpet? Nasurok ko na makabulan. Nagtarusak siya lugar da. Kasta. So nga dan na pitpitik sa saklot na. Adan ang po kumikan ko na. Huwag papa. Ay, sasapa yan. Nadamit dito yung balay, nalawa mo. Tapos magkisina kay pailang. Isutulag mo papa. Mama. Alaba malata eda, alakay nusot karikagom ta anak mo. Amangan mat no saan kayat ni Grace, di makipulapo. Apo ko ta. Sama ta kasta papang awang kastag bukod. Anarigat dati ko na da. Apaka no, adabasit madlaw ko nga madi, kat maungtak diti. Apo ko yo, baka pangrugyan to ti saan na siya. Awang kastag sakbay. Tiko na dan, ti aksyoman no agungat, kasla dakas unay. Sa bagay, gusto ta ko lang. Ore kalikagumon na kumamat na disiplina di syuman na, no madit aramid na, as lagbalbalin lang nga di agsyuman, iti makabasol. Tako na kat amin kanong agsyuman kat naranggas. Naman pa damat na na siya. Ala, sige, nuan yaman ti plano ay anak ko. Basta ti kalikago mo, ha, Marcial, di pa nang suportar mo ka na giti anak mo dito eh. Tapno di kasta kat makapagturpos na. Awan ti magdanakan nyo, papa, mama. Wan. Napindas ti trabaho sa Korea. Iso nga. Nakadepositon, ti para ka nagitan anak ko, iti pa nagturpos na. Aging ka makapagturpos na.
Dagit na manong name iti dialogue na nangig ko. Kada lulo, lola, papa, kani tita, Grace, muna ni manang Grace. Iti pa nagtalin na Ed, manong name ni tita Grace, dito'y sidong mi, alagat ipaina na nga tamat ti bagina ang kasla. Kasla din naman, may ipaina ka po ta. Ti pa nagkita na kada kami, sila kakabsat na. Amo naman manong name nagtrabaho. Naimas ti luto na. Managdalos, daya pentas pa iti labagan plansana. Ang galigagom ni Papa manong name bayat nga dapay lang isunod sa Pilipinas na kabakasyon nga nangipatak dito ti bukod ng malayo. Iti sa bali nga lugar manong name gabot isut na kaagatangan na ti nalakakano nga lute. Nga di malpasan dati nga balay manong name dakil mo ti tiyan na ni Tita Grace. Karidi, tag na eddan iti balayda, nangala dati kat kaduanda, manong name it, tapos nantakano kaduan ni Tita Grace, naroon na ito naganak. Idagsublin manong name ni Papa, Jacoria, ima naman na nagpakada-kada kami. Dialogue, salitaan, dalulo, lula kini Papa. Nagsubli ka mo rin. Pa. Kasi dati mama, dagiti pangipatuludak, kadi-kiti kasapulan na kiti apo ko yun. Oren no nilatan na Marlon, baro matinsuna. Man kami papa. Sige. At no saan nyo palang obrang mapanalalain no kanas pagaligan. Awang ka diti kalikako mo mapamangkita no sa dino itantayan ti original ng asawam. Ha, Marcial? Papa? Ilang amin na damag mo keng kuana. Awan ti damag ko keng kuana, Papa. Tadyak kayat ti makidamag may panggap iti dakas nga asawak. Kadi mo ka di salud-sudan ka na kita anak mo. Sa bagay asawam laeng. Di kita ang anak mo ngay. Marlon. Papa. Ano't damag mo ang kinimawang mo? Tinood yan damag ko akit. Diya ka denden nanay ta. May katlo. Di muna, may kadwa, may katlo. Inuto enda. Nuncha ka mo? Tinood nga yan da idi kat jay La Union. Nuncha ka marino, dada jay bagyo ita. Takal-kalay ka kung kadimat lang di dumahamag keng kuana. Kas may isang anak. Siguro, Papa, hangadakas, no? Kadi ka kumaming agkakansat. Tayo mag-monitor na sa dino itanti ayanti inami. No, Pai? Sa amin narik natin pamantik na. Kada kami. Ngayon, diya ka mo. Tagas lakali ka kumaming nga makita. Uri makita may manlaeng nga na siya at ti kasasaan na. Mawatan kayo, anak ko. Pasensya kayo kanyak. Siyak tinagbidot. Nga nakapili ti kas kini mamangyo. Pasensya kayo manten, no? Saan kun nga ipatpatig? Tapos sino ba ti bang ipatig ti kas keng kuala? Pasensya kayo, no? Nangala akong ti kasukat na. Alangan mat, ngisulat at may mayat. Kasapulak met. Amok kang mawatan da. Mawatan kayo, Papa. Saan na kayo pabasulin? Ni Mama, iti ayan ti amin na basol. Ngayon kasmay sa nga anak. Kahit bamat nga makita, noan niya ti kasasaan ni Mama. Nga idaw-daw at may nasabi ko nga. Nasiadlat at kasasaan na. Manong nemi idi kat kalikagom mi nga kakabsat. Agbalik nga na siya at ti inami. Agbalbaliw. Ipainana, tibagi na ka na kami. Nga, makapagtipon damat lahing kini Papa.
Dahil ta idi ti kalikagom kinidadaw dawat mi ti Diyos. Yung makasla narigatan ti amin manong. Tadamaten sa bali nga asawa ni Papa. At damaten kapsat mi iti ama iti sa bali nga ina. Hindi ba nagsubli ni Papa, manunay medyo Korea, siya kung tinang ipatuludan na kada kiti masapsapol mi. Nagsalutsutat ka ni Lola iti na minsan, nga nagapuwa ka na panangala iti patulod na akwarta. Lola, kasi ka diti kaadunok ha? Itad ni Lolo ka ni Papa ka na kayo? Ay, kit gagangin, bimasitin anak ko at adamatin sa bahali nga pangipatuludan natin at dumakwarta na. Sino? Kasi sino kumapay no siya nga ni Grace? Dagdakila lang nga amang at itad na kini Grace kapot kalikagom na siya at pagbalinan di kiti aginana. Nabuta na ipas ngayon batin ti anak yo. Ano yung anak yo? Kabsat yo iti ama. Baka saan ngumanan na ito para kada kami, Lola. Tsaka mo agsalita ka kini papang mo. Kuna na matindi ko nga nakadeposito ti kwarta ka para kada kayo. Pangarot nga mga patulog pa lang kada kami. Ngasan ako mga inaganan kada kami noon naman tiniposito ng kwarta di bangko. Da kayo tagsarita kini papang mo. Ang kumasungbatan di kita nga sa lunsod mo, apo. Dagi din iti Porture College, manong nemi, iti kosok nga civil engineering. Dumakdak ka naman adon manong nemi, di kiti magastos ko. Nagkurkurangan di kiti itad ni Papa. Kita yanay mo ah. Kauray kasanot pa nang yanay ko, Papa. No, dagit iba't patulod siyo. Arig na, nakurang pa'y para kanya. Di ganun, parang harod ka ni Ellen. Iti kurso na nga accountancy. Sumaro no, agkailit sumatan ni June. Pasensya kayo na. Siyempre, patuludak mo di Grace. Manayo din nga, nakadeposito nga para kada kami. Nakulak lang day jay. Ngimti ko nak. At dadugit ti kwarta tanghang ko pa'y naawat. Sige Papa. Sumardagak to pa lang arod. Ano? Siyang ka sumardang sayang. Anong tuwar to, Bram? Nagtrabaho ak. Bam, ikaligatak nga kumplito ti patulod ko kada kayo. Nakapin ngamin nga nangalala kayo pati sa bali ang pamilyayo. Kasapulak. Kasi man ngamin ti inayo. Da kayo man ngamin ti nakasapul ka ti kasi nga asawa. Ang pinabasol ta ka di? Agapat ta ka di? Paano marigatan kayo? Isardeng ko balik tagbasa. Saan ka nga sumardeng? Ituloy mo. Ituloy yung tagbasa. Sakti magremedyo. Wala nga, baka mo't nagriri Tita Grace. No basit ipatulod yung kengkwana. Saan nga agriri jay? Maawatan na. Mabayam tam. Yadadok kada kayo. Ngim ni Grace. Pa? Patsin nyo ka din nga napudno? Timay ka doon asawa ita? Ano yung tikit mo sawan? Nung maaramid ni Mama, hangat nga maaramid ni Tita Grace. Loko, saan mo nga sa bidong ang panunot ko, ha? At ka di man di makitkitam nga aramid ni Grace? Makitkitam ka, dikit na kadayo tayo na? Anyat amoyo. Baka no, adamang kalkalong keng ko, na. Ay, Marlon, saan mong ibagati kasta? Ikatamdat na ka panunot mo. Tilaing inam ti makaramid ti kasta. Tilang inam ti naarem. Tilang inam ti sang mapapnek. Tilang inam ti dakes. Pinord nga pungtot kayo. Wala tayo bagamkid din. Nga namang kalkalong iti may katuang asawak. Amangan kunak. Ikatam data ti panunot mo. Kahit mo sawan. Nagbiddutak manen. Wabing pa'y napintas ni Grace. Anyat amoyo. Baka kalikagom. Papauitan nyo. Baka no, ikatim dito ti panot mo kunakmet. Di nakpagpungtutan Marlon. Tano maaramid manin, tikas tinaramid ti inam, no maaramid manin, Grace ti maglipot kanyak. Mga nunagan kong tulay ng tagawid dito Pilipinas.
Papa. Nasakit ti adada nga masaktan. Saan nga nagbaling nga napudno kanyak ti inayo. Kalpasan na, maaramid ni Chris ti mangturat ti kas ti inayo. Anyatin man na maam nga mariknak. Saan ka di nga adada nga madudog ti riknak. Kasladyak amo tagpili. Kasladyak amo no, anya tinasya at para kanyak. Nangalaan nyo ngamin ni Grace. Inahil ka di iso na kastip nangalaan nyo kay ni Mama. Nadalos nga mabayan ni Grace, siyak tim mo na. Siyak, itinang damo keng kuana. Isong hana maramit tikas na aramit tinayo. Sapay ko Papa. Sapay ko ma. Intuloy ko matlaing ta nagbasa manong nemi, ta kompleto mat, ta anya man nakasapulak, dated ni Papa. Tinamayan naman ng nemi, patulodan na digiti masapul, ipatulod na kini Helen digiti masapul ni Helen. Kastamat ang kini June. Manong nemi. Ore ko mamaming pinsan tapno may mesa di bayad na, yung tapno awan ti Riri. Tagriri di kakabsat ko manong nemi, kasla bukudak ka no ti papauit ni Papa. Iso kas diya tinapasamak. Why? Tapno on Riri, nuan manot ka sa pulan ni June, numanot ka sa pulan ni Helen, ipatulod ni Papa. Anong nemi? Nadadig di gundaway nga tawag ni Papa, nga kumusta kisun. Okay lang anak, akong pakadanagan kanya. Pa? Mas lamang sakit kayo? Hawan na niya man na ito eh. Basit lang kami titurog ko. Tapay. Overtime. Ang overtime aktap na kasi tagat. Matong pala amin na kalikagom yun. Di pa pamit. No saan nyo akaya, bain yun. Kung nakata kayo din, isardin ko pa ilang, tagtrabaho ak. Ipilit yun man ti bagiyo. Kasano natatakas mapasama kada kayo dita. Di tamat lang ortean nyo, adayo kayo. Kaya ka na. Tapay, problema kay Maten, kinitita Grace. Aping hindi sa sungbatan. Pa, patib ka rin nyo ti pakinagim nyo nakas pagarigan ti pimod nyo ti kunak ka na kayo di. Agbaling kay kumangan at tibker. Aping amin nga nanganala kay pailaeng. Nagpeso ka sa pulan nyo. Ngayon do'y ka na panunot. Do'y ka sinalsot ti bagiyo. Nangala kay idin, nagbidot kayo. Mangala kay manen. Do'y ka din nasuludsod, baka agbidot kay ito manen. Pudno ka di? Anak, nagbidot ak manen. Sana nagbalingan na pudno kanyak ni Grace. Apay ko na iti kasta. O doon nagdibidensya. Dati ko trabaho dito eh. Nagkakaruba da. Kahit ko sa wandi asawa na katrabaho dito ay karuba. Karuba niya dyan. Nangipatak na rektibalay na para kay ni Grace. Kadamang kalkalong kay ni Grace. Dahil ngamin. Tila mo ngamin nagpili. Nagbidot kay lang din ng pili ti inami. Sa ita ng kapili kay maninti. O nga ron. Kailan nyo ita ti plano nyo. Kaya yung sawan, pampauitan nyo palaing ni Tita Grace. Saan kami pa nga nagsina? Doon pa'y mamati akon. Nga talaga nga po doon ti magbagada. Idandanon ta kanya. Katabi nga saan yung sidiren? Apay nga di yung papanawin iti dahi nga balay. Impatakder yung gastos yun dahi nga balay. Papanawin yun. Papanawak manin. Apay manin ko na yun. Saan yung pinapano ti inami ah? Isuman ti voluntaryo pimanaw. Di lang kami mas asawa yun.
manong name nagkapuwak iti eskwela, sana ka nagtaros iti balay, no dikat nagtarusak, iti ayan dat tita Grace. Nakigtot, iti lukat na tiri daw. Ha? Marlon? Tama pa eh. Kumusta ka? Tita ko nam. Uno manang. Kumusta ka manang? Gusto na, dumanong nga. Dakil gaya man tikapsat mi. Kato na. Ata, manong nga tawon nga dakam dito. Guwapo. Kaskeng ka. Kaskeng na guwapo ka ni Papangyo. Hi. Ano na ka na? Cesar. Hello, Cesar. Mami, si Junshun na. May manong mo, ni Kuya nga Marlon. At akit Kuya, kitsak inaw na. Kuyam ata inaunang imsika. Inaunang nga putot ni Papang mo. Ni daddy ko na mo. Aywan ni daddy. Amo ka din ni Cesar ti mapaspasamak. Manang Grace. Muna ha. Masiribet. Amom, Kuya Marlon. Abay. At dadating ko yung Korea. Makasasaitak na ko ha. Ken, at dapay dating ko nga sumarsarong ka dito eh. Ay, talay bagam. Talay bagam. Glisi ka tayo. Gabriel dyan. Makiayam sa dyan. Gusto man tipagbagak mami. Samo maulbot tubing, guys. Cesar. Kuya, baka akong kartam. Baka damang mo kayat ka ban katangin ni GG Store. Ni, mantit ka mangarti, manik. Inagkak manon nimi. Ti 50 pesos. Ti martarayan na rin mo. Ano tinantam, ha? Marlon? O may naksalangadan? Lukluk ko ti hamak. Hindi pa ilang kat nagatapang keng ka. Apayan niya pala karoti urayan nito eh. Api nga di kayo pala pumanaw. Panawan nyo natin ang balay. Noong nabat pategan na diyo sumarsarong kang kakaskunan niya. Cesar. Pumanaw kayo dito. Talawan nyo natin ang balay. Bakansyan yun. Tapno pangwartaan mi, ipaupa mi. Ano kung bibiyang mo? Bibiyang ko? Gastos ti amak na ito eh. Amam, asawak mo di suna. Ang kay agasawa kabuta awan ti nagkasaran nyo. Awan ti kasuratan. Ni mamang mi, iti asawa ni papa. O, bibiyang mo. Abi, sikat mo magtalo kanya dito. Kitagda pagtalawan ti amam. Orayam nga rin ni papa nga magtalo ka. O, ang babay mo. Adda ni papa, ang magsuportar ka na kayo. Ang agrigrigat sa Korea. Adda ka nito eh. Ngagangganas. Nakagawa niya kung matbibiyang mo pumano kan. Pumano kan. Talaga pumanaw akon. Ngem. Anyang ngem? Adda dimteng. Iso ka din na timang kalkalungan ka. Sa bagay, kasadar ka. Anak klase na nga lalaki. Marlon, pumano ka na. Mga noon, dapat magdakas sa mapasamak ka. Hindi ako magdakas sa mapasamak kanya. Dangaranak, tilalakim. Simrek manong name, ti may isang lalaki, gwapo. Gaputan nakalukat ti rito. Oy! Dugayam sa kailim. Lito. Ni Marlon. Marlon? O siya ni Marlon. Inauna nga, putol ni Papa. Sika. Abi nga takad to eh. Siya ni Lito. Anong relasyon niyo kini Tita Grace? Di mo ka di pa imbaga, Grace? Amunan. Papapanahon na tagtoy. Rumbago na pumanaw kayo. Ang konsensyayo eh.
Yung patagder ni Papa dito, nga saan nga para kada kayo. Iso nga, saan ka din nga Rubeng pumanaw kayo? Talawan nyo na ito nga lugar. No talaga nga, takayong nagpimpinatig. Takayong tagdan na ito sa bali nga balay. Saan nga ito nga balay? Saan nga siya katag-desisyon, Marlon? Sige. Orayan nyo ito desisyon ni Papa. Awan ito na skinpain ko. Aramidig dito eh. Inakon. Kinunak ba nung name yung kaligagong kong adagos tinakatawag kini Papa. Idinam na maekon nga saan nga trabaho. Ti oras nga panagsarding trabaho na. Natawagak man nung name kat imbagak ti pudno. Napaniknik ka mismo. Nakita ka mismo. Papa, mismo nga kabkabalay di kiti dua. As in nga dindenadan iti balay ng patakderiyo. Anak, di ko maitulok. Nagtultuloy nga adamang nuglugit iti lulunan nyo. Kasi di lang haro din ti aramid ni Mama. Nakaala ka iti kasman keng kuwan. Nakarkaro pa eh. Mismo nga balayo, imbalayan nyo kini Grace, iti bagar aramidan dati kasjay. Iti mismo nga ginatang mo nga katriyo nga gasawa, katriyo kini Grace, sa jayda nga gabgabbo. Sige. Baam tayong tumbigat. Tawagak to isona. Tapno, ibilin ko ang pumanaw dan sa jay. Itawagan kan tumet, kung pumanaw dan tam, gato kitahin. Karamidan nyo, Papa. Sakbay yung pumanaw da, masapol nga dak sa jay. Baka no, italaw da nagiti apply nyo sa jay. Masapol nga nagiti lahing arwatan da. Baka no amin nga lunglungan kat iyawid da, mundo ipanaw da. Anak, pasensya kayo, no kastiman tinagbaling nga mayo. Nagbindot. Tamo kaya di ka nakasapol ako, hindi putpud no. Iminton ka, ano makasapolak? Nanda ka di palaran tayo nga sumapol manin? Anak, ubing nagpaya ka sa pulak. Tapos nagbindot ka ito manin? Saan to nga tamad na niti may katlo ang gundaway? Manong name addaak idi pumanaw dati ta Grace wano manang Grace a pinanawan dati balay ng patakder ni Papa. Sala nga sisyak, nangayabak pa iti kakaduak. Tapno ni kasta katadapor sa amin mga mangigawid uno mga ramid ti kayat mi nakas pagarigan. Awan ti na ipanaw da ng appliances manong name. Takinumpleto ni Papa. Ada rep, ada washing machine, ada TV, kansala set kada dumapay. Di kita layang arwatan da manong name. Ito na ipanaw da. Nga di pumanaw dan. Sige. Tita Grace. Goodbye. Cesar. Kuya, api nga pinapanaw na kami ti balay mi. No kaya't mo agbati ka? Ha? Agbati ka? Kahit nak, ngay bati. Kahit nakalaki din ni mamim ngay bati na ka. Sino ko martilaglag ang mga bati ti anak na. No kaya't mo. Baka anadangan ta kami di maasikaso keng kuha nang imsika. Baka aramid kayo tumat lang buhod yung anak kanilito. Ibati mo. Ha, nakalaglag ang mga ibati ti anak ko. Sana kakas iti inam. Inak ti anak ko kanyak. Ngem sa among ngem paasawa kayo ni mapati bagim. Sige, pumano kayo. Manong nemi nangipaskilak
iti sangot ti balay diri daw nga ti pakaamo nasisunod ti mayat nga agkasera iti dayto nga balay. Inted ko manong name iti mabalinda ako kontakan kanya. Kalbasan na, nag-awid ako niti balay. Dahanon ko dito ay manong name iti duha kapsat ko. Kumusta manong? O anin, kapanaw dan, bakanten di balayan. Damat ngamin nga, arami din ni Papa. Duat balay tayo na. Siguro ng mga asawa man ni Papa, itaros na sa jay. Ngata, mga lang tamanin sa bali nga babae. Kalikagom na kano eh. Bareng numayat ton ti may katlo nga mapili na. Kapsat ko, oray tayo itad amin ni Papa ti kasapulan tayo. Awan ti sa bali nga rami din tayo, di mangipasnek ti panagbasa tayo, okay? Helen, Kuya, ada ka no boyfriend mo? Wala, wamit Si ka John. Siyak tupit ko na. Junior. Tapay. Ngayon no siyak nagpili, Kuya. Ang kutultuladan ni Papa. Pilyak na ti babae nga talaga nga napudno kanyak. Nukas pagarigan tag-asawa akton. Haging gaman ng naming dimtengen ti panagraduar ko kasta ko ni tiragsak ko. Ure awan ni Papa manong nami nga nang kuyog kanya ka nagmatsa. Okay. Ing kalikagom ni Lola manong nami ti isot ng kuyog kanya. Napigsapa lang ni Lola. Napiapagin ni Lolo manong nami ti medyo adot ang angalin nan Rioma kadadado pa. Yan ni Lola. Ti amo da idi manong nami ket isot inak. Ngam di da among isot Lola. Maragsakan nakta. Idi naggraduar ni Papang mo. Hala kita. Siyak tinangabay man kang kuana. Ita kasi ka nga inauna nga po ko. Siyak man yung tinangabay kang ka. Maragsakan ako at Lola. Nakapaggraduar ako. Ilalaingam ti pa nag-reviewm. Lalaingam ti pa nag-take mo ti board. Tapno may ruwar mo nga dangos. Tapno may sakantod nga na nga engineer. Manong name kinapudno na katado na kiti babae nga pasalsali bayat itin na panagbasa. Ngam jak pulos intal talik ita. Jaka mo no apay manong. Natanangak siguro gamot na jak kayat titumulad iti amak. Ngam sa bagay no saan ko seryosoen kasanon no makasikugak. Ket taday masikugak ket isang bet na bagay na di balay o rin saan kumat nga batpateg tasang kano ka seryoso. Iso nga sa anak langit nag-aramid manong name it up to the kastakat sa anak may tulad ng bidto takas kini Papa. Mayroon ko ti board ko manong name kasta o ni tinagsak ko di may sako na ng engineer. Kasta o ni tinagsak ni Papa manong name di mamuan na kat nang patulod ti pagpaalak. Nagparty-party kami manong name yan. Naging ka manong name kamayatan ti party inasatganak ni Helen. Kuya, abay, at ka di ba nalado nga pa sa nga ili? Nalado nga sa nga ili. Sino? Ni Mama. Ni Mama. Wait. Ayan na. Eje, oh. Ni Mama? Iso ayan ni Mama. Iso. Asit gam-gami na. Imasudag kami manon na imi. Itaayan ti may nga babae nga kasla mamamak apa sa ada iti suli paisulsuli. Ni Mama. Mama? Marlon. Nadamag ko. Nga nairwar mo ti board mo, engineer, iso nga. Sa nagpaala ka. Iso nga imayak. Abay kasat lang ayo. Kanya. Ako matindi pintasyo. Bakit man nanayo na matindi tawan ko? Apay kimutong kayo. Manong, madamdaman to na itang interview. Mabisin ni Mama. Agad ikaliga, gumunta ka na. May kan Mama, idya unag kan. Hindi man, naamon manong name ni June, ganda ni Mama. Takasangsango na nagibarkada na. Aldaw nga inumdan. Kuya, pudno ka di. Tinagwaras nga damag. Ganda ni Mama. At dito unag pakapakanan ni
manang mo Helen. Sabi niya, pinastrik ko. Ano ko man teramidan tayo? Nabibigyan nyo pala ng ina? Hanamat yung paina, di ba gina, idubing tayo? June. Saan kagsaot, igasta? Adin ko. Ano, nakaadum ti minuman. Sanak pa nga naman, janak pa na bartek. Iminom ang sa ka ng bartek, manong. May panyasan nyo, aping na pinastrik yun. Umay makipaala, aping hindi mo pastrikin. O rin no sante kapkapin na nun, umay makipaala, di entertainem. Anong artikal kagum na ita? Agsubli ka na tayo? Saan na nakasapulan? Ano ko ba't may pae na pa ita? Nabi ko mamat no at na trabaho na kit bang tidbit kwartang usarin tayo pagbasa mi kinihe manang Helen. Saan ka ko mga ipakita ti madig kini mama? Shoo, bang kunto pekit ulod-ulod ding irwar dito eh. Sa mga ramidin dito, June. Balbalaagan ka. Taabay. Napatigpelakin ka na ito nga ina. Idin to ta awang ba't impapay nang nasyat ka na tayo? Oray mampay, ading ko. Ngayon kas pagarigan taramidem ti mga ulod-ulod kang kuwana. Sino ti ibagada nga dakis? Baka dadang ibagbagada nga sikat dakis nga anak? Tapagaramidem ti dakis nga ina? Nagsubligan siya ni Barkadam. Di mo pakibiyangan pa yun, mama. Kahit mga sawan, agnaid dito eh. Agnaid dito eh. Uri ibaga agnaid. Tsakayat. Awanti sa bali nga magsubli kang kuwano no kahit to ni mapangagsubli. Sige, hindi mo makadanagan. Hanggang magariribo ka kasta. Baka no, mabuwak ba yung may nakipaala. Napanggo dinahanon de Helen kini mama nung nemi ti unay. Naiyaman si pandangan ni mama. Kasla mabisbisinan. Mama, ay, Marlon, ay na, at an engineer nga, api di ituloy. Nga, at an engineer nga anak ko. Sa dino itantayan nyo, sino itat kadandan na yun? Di ba, anda kayo di bagyo? Kawanin. At ako nito'y lokos. Nito'y lawag. At ka din nayo. Anda. Sino? Natrabaho na? Kutsero. Kutsero. Owen, kutsero. May kamanong lalaki na dyan? Ape nga salud-sud naman na. Kalbasan di kutsero, baka sumaruno, basurero. Mama, saan yung kati nga maamiris? Nga matitiraramidin nyo? Nalpas ka na nga nun? Nalpas ako. O, sige, mabalinda ka rin bagbagaan. Hindi ko mapalayang imuna nga nag-aramid kayo, insarding nyo ko man, nagsubli kayo kada kami, baka no. Napimpinas ko ma. Hingim. Asin nandun ti, mga sikaso kata kayo, ito nag-agbakit kayo. Manayuran pa tawan nyo. Nagsakit ka. Patsem nga nga, nagsakit ka, kahit maasikaso ka ng imbag na di kotsero. Saan kayo nagan-anak? Saan? Tapay, laygit at matin. E dinimpas nga ko ni June, nagpalaygit ako. Naragsak kayo kasi naramid din nyo, mama? Kahit kung tingin na. Ingat kahit yung sawan, maturog kayo. At kahit ko sawan, kahit kung kaagin na, maudi di kotseron. Kahit nung kas magaligan na maumaan kay di maumaan na kay di kotsero. Sa tinungar ito ni Papa ninyo. Bareng no, may ikariakto pa lang ito na balay.
Tinawag ni Papa di day nga malam manunay yung pakamok nga ni Mama. Ket, in-entertain nyo? Inami iso na, Papa. Api ka din nga di mi entertainin. Kahit na kanon tagin na. Maudi ka nun di kutsero. Kahit no maumanto ka nun di kutsero ken kuha na. Kalikaw guman nagsubli ka ta kami dito eh. Papa, palubuson nyo kating agsublit inami. Eh, ito kasapulan nyo. Saan ko nakasapulan? Ngayon na kayo nga anak natin, ka makasapul ken kuha na. Api ka di nga saan? Baka mat no, ang-asawa ka nito, sumarunong ang gundaway, kat adan tumatan na apo ko may. Hindi, isun to tagaywan, hindi mo kayat. Dakay nga pa. Agrador laki din ni Helen, agpurgodak ton. Ijay nakabakante nga balay, yung patagdir ko nga balay mi kini Grace, isun to pagyanakon. Sinot ka duwayo? Nakasara ka kadimanan? Baring no saan ako nang ibidot. Lakit ni Papanaya. Baring no saan ako nang bidot ko nakmen. Siguro kat saanin. Tapay. Padak na separated. Anya? Adamat asawa na? Asawa na kami nagsina na. Adamat anak na. Sagay sa dati anak. Masasarakan niyo, Papa. Ay, may tajen. Di ba pa na yan? Tidaw-daot ko, Papa. Sabi ko matawan, matulad. Awan ti maitulad nga pamilya. Kata kami nga talong nga kabsat, iti pamilya tayo. Nakapagtrabaho ak manong name, dito'y ko nga na maamo tinagbalin nga asawak. Isuday ito ni Edna. Padak nga engineer manong name. Siguro kat iso tinaikari nga para kanyak. Kalpasan tinim nga bulan manunay mi naklon na. Nagrador mat idin manunay mi ni Helen. Nerwar na matibord na manunay mi. Nakapagtrabaho mat nga dagos. Iti nakapagrador ni Helen manunay mi nagpurguden ni Papa. Nadamag may laingan nga addan dito Pilipinas. Addan nga agnanaid manunay mi. Iti balay da idi kini Tita Grace. Tinawagan na kami nga mapangkam sa dyan manong nemi agramang kadalulo kini Lula. Tanairamat gagam manong nemi nga birthday ti another woman, another stepmother mi. Iso da ito manong nemi ni Tita Minda. Na Emma abakit. Kunak manong nemi tabalo, abalo. Separated. Kaya naman mo yung anong name iti anak na. Nakasadar ni June. So ni tita yung Minda. Nagmano nga kami man kada kayo, tita. Nagsasaruno kami kakabsat manong name yung nagmano. Kastoy, Papa. Abay, okay? Langan na laingin. Napapakumaba na singpet. Di kami, tita. Nasing petat. Iso na lang ta, linuko na asawak. Agpadpada kam nga nasing pet. Agpadpada kam nga naluko. Naluko. Datay, agpadpada kami nga, adan ng luko kada kami. Dadatkit ko sa wan, Marlon. Sa bagay pa. Nagtipon, tinasingpet ka nasingpet. Anat pagbanakan na. Akit talaga, nasing-singpet. Amin nga, bunga da. Naganak kayo pailaeng? Tita? Ay, mabaling pailaeng. Hala, akit ialisto yung da. Paano plano yun? Dito ay kami. Kat sadya yun. Kat siya, kumusta yung girlfriend mo? Napadang engineer? Tunong pa nagkasaryo? Baka nagsir pa. Nagtimak na ni Helen ko na manong, umununak niyo siya ka. Tapay. Masikugak eh. Talubulan. Nagloko ka noon na anak.
Sambit nga rin nga baling agsukugta. Abay ba't nga pasikog kamin? Baka no may tulad kamat ka ni mama. Hoy, saan to please? Saan kung dumarami data? Amo kadakes, aramidak ko ma? Nasingpetak mo ta. Imo no nangarod manong naming nagkasara ni Helen. Manong, pada namat lang. Ng accountant, itigat, inasawa na. Ni Bayaw George. Nasingpet ba't nilang langa naman nung name. Nag-asawa dan, siyempre, insang peten ni Bayaw George, Suna, di Balayda, naksayan kami ti Maysa. Intantan mi nga rod manong naming kini Edna ti panggap mi kasar. Kani di maipas ngayen manong naming ti kaanakak nga anak ni Helen. Natamag kulangan manong naming at sadya ni mama. Ito na minsan nga sa sarungkar ko, Bayaw, ay, engineer, kung makamasarungkaran ni Helen, kumusta mo tanda anak niyo? Bakit na siya at unay? Aon ti pagdanagan mi, dagos nga yaya na. Sino? Ni mama. So nga damag ko nga dahil suna. E di makitak ni mama manong nemi isla si Malon at tilangana. Mama? Ay, Marlon, pasensya ka na. Di matgayam Helen ti mo na nga mangitid kanya na apukok. Awan kayong ni Kartero? Ay, Kartero? Ni Kutsero? Awanin. Idi, namo ka nagpasangayan ti kapsat mo. Himaya kung dito inawat nakmet ni Helen. Man lang sakit yun. Sakit. Aba, hindi pa nagkitkinang kanya kada sakit na. Agsalsalod-sudak lang, mama. Ano marikrig na iti bagiyo? Awan high blood yo, uno anyaman. Awan naalala yo, tilad na nga lalaki, nakanaig yo. Ay, lakit data o na iti bagiyo mga anak-anak ta. Awan matlaing. Pagkunan nyo. Ito yung nabiit kat nagpa-ismir tesa. Basta. Kat makas pagarigan ta, kalikaguman ni papang mo kas pagarigan, kunak kumaan nga madamot sa balin nga, kadenden na na. Mabalin lang pailaga po ta. Nadalusak met. Data unit pag yung amanak ni Apo Diyos. Amo yung nasawan ti Diyos. Apay ko mga sa. Apay nga nga nag-aramid ka di mandi. Idi day tanak. Namapay. Agtaninad ka di nga dakis di may sa tao. Awang ka di kalintagak ng balbaliw. Amang sulnit ka dagit tinakurkurangan. Ore mam, no saan nga nagbalin nga na siya at ngayon na. Kaya't ko. Aking ka napigsakpay. Kahit ko nagbalin nga na siya at nga lola. Mama. Barang sa ka na nga makangit ka na kayo tikasta. Isungarot nga imay ka dagos dito ay hindi na mo ako nga nagpasangahin ti ading mo. Kahit ko, naidikat sangkay nga tinagibig. Kahit ko, nga susurog ti mang tagibi ti apo ko. Nagbalina ka na siya at nga mang tagibi ka na kuwan. Iso nga, ikalkalikagub ko nga, ananda na siya ti mga sikaso. Kini George Jr. Mama, ikalikagom niyo matlaing nga ni Helen ti mga sikaso ti anak na. Di yung kadam mo, nga hindi na kami ti may pasngay. Hindi yung kami ti pasngay mo kat ni Lula, ti nga sikaso ka na kami. Kaya yung asawan, Lula manen ti mga sikaso. Kaya ti anak mi. Kahit kung asawan, tulungak min lang ni Helen. Ngayon, Jack ipabukod, di nang ipabukod kanyak. Tapos hindi ka stakit ta. Marik namin lang na di apugok, ti pamatigtiin na, nasa alang at tilula. Siya nakasta, mama. Ala, sabi ko matitultuloy yung ano din. Alam mo, tanin nung nag-asawa ka, umayag tumusumubla at nga mayuman ka na kita apugok keng ka. Noong minsan manon namin na daligid kong daway nga tawagag ni Helen
Kumusta ni mama? Okay, manong. Ako pag nanagawa na. Okay na okay so na. Kasi lang, kahit na ka talagang sulnitan di kiti, ato nga nagkurangan na ka na tayo. Very good. Ito nang panagkasaryo ka ni manang yan na. The other man, isagsagahan namin ti amin. Ano ti balano manong? Mga ipatagdal ka ti buko jo balay? Sure. Siyempre. Ang sana kung madayo dito balay. Nalabo mo ti amyananin na. Okay. Marinovate ko ti balay tayo doy. Family house. Sa ko patagdal ti balay mi. Balikas la annex. Ngam dakdakil di annex. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Insagana mi nga sayat kani Helen ti amin. Kani Edna ko nakuma. Angin ti kalay sa amin manong nemi na nagsakak. Taada da papa ken ni mama. Iso damat laing manong nemi. Iti nangabay kanyak. Naman pa ko na idi ni papa manong nemi nga ni tita Minda ti kadwa ng jack na yat. Dahil sa lang haro din no saan kay nga umay papa. Ni man lang mamati kahit ko nga kadwayo nga mangabay kanya. Kas na haro tinapasamak manong nemi. Kadado na kita mas daw. Uy, apay, nagkinawatan lang na dito ha. Saan? Ngam iso dala umat ati mangabay iti anak da. Manong nemi napanagnagkak nga talaga nagbalingan na pudnukan nga ti asawak. Takas ko na idi, pay padas na. Kas ko na idi, nga siyak ti damong nga boyfriend na. Kan siyak tutag na nayon. Akasumat timbagak manong nemi nga umpulos. Tigiti nagbaling nga babae di biyag ko kabayatan di malagpasbasa. Taday tamat tipod no. Taday taunit ingkal kaligakum kumanong nemi. Iti Diyos nga sapay kumata saan kami nga maipada. Iti kas iti kinakiruti pamilya mi. Agbali na kapudno ti asawak. Jak tupulos nakirelasyon ti sa bali akasmat kan kuana. Agbali nga napudno kanya kitag na nayon. Napaneknekan day ta manong nemi kadagiti irut ti arakop mi iti umuna nga rabi mi. Kadagiti bara dagiti arakop. Un bara dagiti agek kenapurus. Ti panagtipon manong nemi ti ayat kenayat. Nagmaymaysa. Iti maymaysa kalikagom. Tinaragsak ka panagbiyak. Nagradaro natin manong nemi ni June kat nakastrik matadagos sa trabaho. At dan anak mi kani Helen, kani Edna manong nemi hindi agasamo matin ni June. Si marunong katawan na nayunan ni manong nemi ti anak ni Helen. Hindi adamatan anak mi manong nemi sumubsublat mat kumay o sumarungkar nga agaywan ni mama. Ay na ito itatirigat na. Adak dito, ito naman damdama. Mapanak tumanin iti ayan ni June, o kasawang tumatin ni June. Kumusta kayo, mama? Nasya, anak. Nalakit tagiban ninyo sa salon at yo. Dapat ni kasi takit paot tibiyag yo. Nalulokin ni Lola, medyo kapsot dan eh. Ano nga tiran tayo harta. Ni John di mabati ijay. Yan tayo nga karuba mimot lang di family house. Kas makita yun? Okay. Sige, Marlon, anak. Nagasamot man ni June, nagasamot man ni June manong nemi. Kati unang yung pagyamyaman namin kinahapo Diyos. Awan tiniitulad kada kami nga kakabsat. Itikas ka ni Papa nga nagbidut iti inasawa na. Gabuta. Nakapili kami na talaga to susto nga para kada kami. Napili mi na siya at dinagbalin nga katakta ko na yun. Nasingpet ni Bayaw George manong nemi. Kinasingpet met manong nemi ni June kandi na asawa na.
nga niya Selly. Agakar-akar manon name ni mama. Umay dito balay, kumustahin na kami, haywana ka nagiti apo ko na. Mapanyan de Helen, mapanyan de June. Naging ka manon name nagsarno api musay. Digiti. Asikaso kada kami idi nga lulo ken lula. Gabuti pa nagkapsot na. Di mo na bimusay, dedi lulo manong nemi. Gabuti kinakapsot nan. Kanado di kiti nagarubos nga luami. Daham nga kakapsat. Gabuti nagbaling nga panakalulo ken panakaamami. Kanakaimbang nga lulo. Awan pulos, idi naramanan mi nga baot ken kuana. Idi si marunong nga tawen manong nemi, si marunong at nga nagpakaada ni Lola. Adadamanin manong nemi, ti panagurubos ti kiti luami. Taiso ti nagbalin idi nga mama ken Lola mi. Numambay may mesa ni Papa nga anak na talo kami nga apo ko na nginas-asikaso na idi kaslaysot nang tagibi ng patakil kada kami. Sino kumatisaan nga sakit kanagarupos nga gladingit nga pumusay ti maysa nga lola ken mama. Yung kasapulan na niya ginana tanabanugen ken nalpasan ti mission na dito lobong. Iso nga mama, lola, lulul papa. Agit inanakayon. Thank you. Santa kayo ito malipatan ti kinaimbagyo nga lulo ken lola. Dagit naman nung nemi tinaitanamitin mi. Itananem dalulo ken ni lola. Thank you. Thank you. Ngawan ti sabali nga pagyamanan mi no saan nga ni Apo Diyos. Tanuman pa yun addan kami iti sanga nasiyat nga pamilya. Nadaan kami iti may isa nga ina nga saan nga impaina ti bagina kada kami. Ngayon at least manong nemi. Nakapagbalbaliw ni mama. Ita. At isuna nga pagsisinublatan na kami umay pagyanan, umay sarungkaran. Makabulan kanyak, makabulan ka ni June, makabulan to kini Helen. Pasarayin kamat sumarungkar manong nemi kada papa kini Tita Minda. Saan nga naganak pa manong nemi ni Tita Minda ken ka nagmenopause. Dakkel menten manong nemi tikapsat ti anak nga ti sidong da papa ken ni Tita Minda. Manong nemi daytoy ti pakasalita. Ngano kasta nga talyawak tinapalabas. Malagip ko na unay dakiti rigat mi. Malagip mi na unay manong nemi ti sakripisyo dalulo dayti lulo ken lola. Malagip mi na unay ti sakripisyo ni papa. Nga nanyarado na ti pagina ti abroad tapno layang mapakturpos na kami. Karagam yamamet kabuta ti may katlo babayi nga naasawa na ket siyempre nagbalingan na pudno ken kuana. Kaligagom mi kumaidi manong nemi ang sinublihan mo ti papa ken ni mama ngem talaga narigat ni mapasamak. Tadamat ni Tita Minda. Kaligagom mi kay kadawdawt ken hapon Dios na mga kakabsat. Asapay ko ta awan ti asinuman nga makalipat, makabasol kada kami. Awan ko iti makatulad ka ni mama, awan iti makatulad ka ni papa. Nga sabali-sabali manong nemi, na iti naasawa na. Manong nemi, sabi ko damat na ibatik nga adal no daman, iti dito nga pakasalitak. Kanagyaman ak unay ti anos mo ng urnos ka nang ibasa, kalpasan nga nagimpatulod ken ka, iti pakabuklan no ano details na. Thank you. Kata agyaman ak nagdaka na ito nga programa, nga binglayan kadigiti pakasalitaan ng pakaadawan iti adal ken na pagulidan ti biag. Adamat iti pakasalitaan apaset na nga saan nga nasken nga tuladen tayo. Toy nga tagyaman nga pagayam mo Marlon. Thank you ken ka Marlon iti panagsurat mo. Alaket idawdawat mi ba dito Never Studio
Ta tultuloy ti ornos kental na ti pamilya yung kakabsat. Kaya na manayon pa iti biyag ni mamangyo tapno ni kasta kat maasikaso na makita naman baligi da kiti apo ko na.